pangutana comments, protestante niya ito isuon, ini sa pagkani. Ili, lima sa pagkani. So, nasa pangutana mga isuon, ang Malakias 2.8. Basta protestante ka, hindi ka kamao anak, kung sa'yo pasabot niya. Nakatabisaw na? Malakias 2.8. Kaysa 2.7 mga isuon, kaingon man din nga kung dunay gusto masayon bahil sa Ginoo, sa pari siya mangutana, munang iyang gidritso sa 8. Okay, atong masaw na? Ang 7, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan nato kanila ang katawan magpakisayon bahin sa kung kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing lamanan. Sunod nga mga pari bisan sa Old Testament sinugo sa Ginoo nga labing lamanan, pero sa 8 uni yang gigamit. Mao po ang gigamit sa mga sikta tanan, pero dili nila idritso sa 3.8 Malakias gyapon. Ato basaw ng 8. Apan kamo ang mga pari may biya sa kamaturan, mo ni ilang gamiton. Ang itudlo ninyo nagtukmo dinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayo. Gilapas ninyo ang kasabutan na akong gibuhat uban kaninyo. Kinsa man ang mga pari nga gisgutan niya. Wala ba isuon we have to study about Bible? Nga Bible doon ay old and new. Ang katawag sa Diyos sa old mao ang Judaism. Ang katawag sa Diyos sa new mao ang Christian. Now, walay supak nga sa mga pare sa Judaism religion doon ay may biya sa kamaturan. Mao manggani nagpalansang ni Lord Jesus sa mga pare sa Judaism. Kuano? Bago ba din kung nagbasa ang Bible lagi, anong dili ka makuhaan? Malakias 3.3 kung sa'yo kayo din muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinuan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo gusto nga matang sa mga halad. So ang mga pari nga nakasala bibias kamaturan sa Old Testament, ginuan po sila sa Diyos. Unang ayuha ginigtoon ikaw ini sa magkani ang sa sikta mo biyahe na kay sikta na bili na ikaw bili buka nga Christian. So mga isuon sa Old Testament dakang pari bibias kamaturan gani pari man ang nagpalansang ni Lord Jesus si Caiphas si Caiphas, no? Pangulong pari ng tos Caiphas. Siya magani ang nagduso nga sakiton sa Lord Jesus. So sa Old Testament ito na yung mga pari nga bibiyas kamaturan. Muna yung una-una to mga pastor ha, mga sikta ha, ikaw nga nagtanaw na ko sa Facebook ha, una-una na. Nasa New Testament, ang mga alagad sa Diyos mga pari, kiyapon. Wala gisalikway sa Ginoo ang pagkapari, bisag dunay mga pari sa Judaism nga wala mutuon ni Lord Jesus. Wala niya gisalikway. Kaya ang mga pari, mao gihapon ang mga alagad sa Diyos, bisan sa Christian religion. Pari gihapon ang katungdanan. Ato pala, basahon ang gipadayag synthesis. Gihimo mo silang ginharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos o maghari sila sa kalibutan. Tingklaro ha. Tingklaro ha. So muna mga igsuon ha. So muna itubag sa nangutana na gamit sa Malakias 2.8. Ang gigamit niya mo Good News Translation in English na may bisan pa sa Bisaya na ang mga pare bibiyas pare sa Old Testament bibiyas kamaturan. Pero remember na ang Bible composed of old and new. Ang Old Judaism, ang New Christian. Unang tuon yun mga ison, kaming mga ebidensya, unang mapamatudan nila na minit siya. So, wala mga ison ha? Na wala yung pautana din bro. So, shout out sa tanan nga ng tanaw, no? Iniilig sa magtanis. So, katong gusto mo pangutana mo. Katong doon ay kalibog sa pagtuong Katoliko, kay sakit mo nang muingon may nga ang mga pastor minit, pangutana mo mga ison. Kasi sayop dahil may. Pero never may masayop kung mag-isgot of teaching kay ang Christian religion, ang Roman Catholic Church mo na ang Christian religion. Mo nang haligig sa kadanan sa kamaturan. So pag-isgot gani pagtulunan bahin sa kaluwasan, never gina masayop ang Catholic Church kay mauna ang tinod na Christian religion. Ato pa sa mga isuon, ang 1 Timoteo 3:15 nagigamit ni Brad Ramon ganyan. Gino din
Uno Timoteo 3:15, apan kung malangan ako kining sulata mo ay magtudlo kanimo kung unsaon nato pag kinabuhi diha sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. So kung unsay itudlo sa simbang Katoliko since mo ang Christian religion, husto na kung kaluwasan ang isgutan. Pero ang simbang Katoliko bingon nga unyang gabi mo ulan aw dili na katuohan kay part man na sa kalibutan science man na. Pero bingon ang simbang Katoliko nga dili maluwas ang modinay sa simbahang Katoliko. Tinuod gina kailangan na sa Bible mga igsoon. Impas gina kanang mga laing sikta, impirno gyud mo og di mo mutuo nga ang simbang Katoliko mo tinuod nga simbahan. Ano man, nana sa Bible. Inyo diri bro, ang sulpot bro makapamugas pero makaimpas. Mo ni gusto. Mga igsoon din ay moingon kita once nga mo deny ang tao sa simbahan nga gitukod ni Jesus nga mao ang simbang Katoliko, impirno gyud siya. Ako masaw na? Ako balikon. Kung nawalihan ang tao nga ang simbang Katoliko mao na ang Christian religion niya magdumili siya pagtuo inay kamatay niya impierno gyud siya. Ato sa ng Marcos 16:16. Gingon din. Mingon siya kanina, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining mayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo sinutan. Ang mutuo magpabautismo sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus maluwas apan ang dili mutuo sinutan buot pasabot impierno. So kung ang tao natudloan na nga ang Christian religion mao ang simbahang Katoliko unya iya nang i-deny, iya nang i-reject, inikamatay niya impierno siya. Mao na mga igsoon. Mulang kita mga Katoliko, kita man ang katawan sa Diyos, ayaw yun mo biya sa simbang Katoliko. Ano dili mo makabiya sa simbang Katoliko, simba matag Domingo. Di kay mo simba lang og maglinog og magbagyo. Kaling ubang Katoliko maglinog na gani, hauna-hauna na yung Ginoo, ato na yung simbahan. Pero wala gani katalagman, di yung kauna-una Ginoo. Sige lang suri-suri, sige lang pangwarta, sige hubog-hubog. Uy, niyang pastor, mangita dahil pala hubog. Uy, mo dahil, oh, manay tinood, buntak pa, hubog na. Unang tamo mga Katoliko pala hubog pag binuta na mo. So, ako yatag ninyo mga iso, Brother Emilio Cornetes. Bro, may hapon? Ngayong hapon po, dog dayan king salamat bro, Preso Sol, o sa akong kauban karon, si bro Kaparal. Nalang ko'y gamay nga ipambit, kabahin sa mga isyu nga akong nabasan sa Facebook. Murag, usap po na nakahagit ako, nga nung gusto na ako nga akong ipadayag, akong iplano karong orasa. Kabahin sa mga isyu sa Malakyas, basahon sa Malakyas, Kapitulo 2, versikulo 8 nga mao lagi ito nga ang mga kaparian may nasangsang sa kruse Kristo pero sa dili pa ta mulakto diha nga maong diskutanan ato ta sa Malakyas 2:8 ako nang ibalik kay tungod sa usa ka isyu sa atong igsoon nga nasa di lang ako nito kung unsa na siya nga pundok no laing sikta ang ako lang din nga mata ka kitinawan ang ilang mga pagtuo aron nga may usang data sa kaning tawag nga panagiusa sa usa ka pagtulunan nga iya mga prinsipyo mga pagtuo o kanang gitawag nga pagbot-buot sa iyang nasabtan self-interpretation, self-opinion sa iyang nabasahan sa Biblia mga hisgutan sa nato ning Malakyas kung atong basahon ang Malakyas sa chapter 1 hangtod atong gibasa sa paraang kasulatan mga dinhi sa Malakyas 2:8 giingon mga pare mo hinungdan sa kanang pagkabungkag kanang nasukang Ginoo tungod sa unang panahon nga naay mga pinalabi sa ilang pagdumala mabasa nato sa tubig chapter 1 verse 6 na sa unang panahon ng mga pari sa kaliwat ni Aaron so kana sila gitawag mga sa kalaray ni Aaron o niya sa Malakyas 2:8 mga pari sa kaliwat ni Levi so kana mga pari aday nga himo ang isyu nga nadamay ang simbahang Katoliko kay giapil-apil mga kapariang mga Kristiyanos sa una kini mga parian dili pa ni Kristiyano sa kaya pa si Kristo sa
kaliwat ni Levi sa ika-5 pa ni nga siglo, wala pa din natong Ginoong Jesucristo matawa ni. Mao nga napasangin lang hinaon ang simbahang Katoliko, simbahan nga Kristiyanos nga ining ika-5 nga siglo nakalapas sa kasabutan nga gisugo sa Dios tungod sa naay pinalabi sa pagpanudlo. So mao dahil ang hitabo sa mga kaparansaw ng panahon na sila mga pinalabi sa ilang pagdumala sa ilang mga patakaran sa pagtulunan. Mao nga atong isgutan nga anay duha ka laray sa pagkapari. Sa una, kini si Levi nalinya ni siya sa laray ni Aaron. Unya si Kristo ang Pangulong Pari nalinya ni sa laray ni Melkisedek. Unya sa dihang nataon si Kristo, diha na matawag na ang mga sumusunod ni Kristo. Simpre si Kristo gud ang nagdumala sa maong usa ka simbahan. Dinha na mitumaw ang gitawag nga Kristohanon. O kita hangtod karon matawag ta Kristohanon, mga Kristiyanos. O gani sa atong mga Kristiyanos atong gisunod ang mga patakaran sa atong Ginoo diya sa usa ka simbahan. Dili daghang simbahan ha, di man nato mo na nga ato nang hatagan og katinawan ang basaw ni Malakias 2:8 nga ato nang basahon gikan sa chapter 1 hangtod sa chapter 2 unya padayon sa chapter 2 hangtod sa verse 9 para atong higit makitaan nga lahi to sila mga klaseng pari. Sa kaliwa pa to sila ni Levi sa laray sa kaliwatan ni Levi o ni Aaron nga sa kang Jesucristo nga gitawag nga Pangulong Pari. Sa laray naman to siya ni Melkisedek o si Kristo nagpundar sa iyahang mga tinunan sa simbahan na sa 12 ka tao nga gipili matong gitawag mga apostoles o kining 12 ka mga tao nga gitawag mga tinunan mga apostoles na dugangan pa man lain pa dyan nga 72 mao nang nahimunan silang 84 tanan ka mga tinudloan ni Kristo para lang pagsangya sa mga balita lokop tibo kalibutan. So ani na putas pag-ila unsa man ang mga timaan sa ato ang simbahan o sa kapagtulunan ni Kristo nga gitukod sa diskalibutan simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang Katoliko nga way igo ikapamatuod. So kung way igo ikapamatuod atong ilhon pinagis mga timaan. So diha sa pagbasa nato sa kasulatan sa basahon sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 tinuod jud nga wala gingalan din nga Katoliko ang gitukod ni Kristo pero naipiro ha timanan nato sa pag-translate nato ana mabasa nato sa encyclopedia daghang mga gitawag mga standard references ang kanang pag-ingon sa Bisaya nga pagbasa nato sa Biblia nga nikaylap tibo kalibutan o ma-translate na sa English universal lokop tibo kalibutan so mo na universal way lain nga tinuohan nga nikaylap tibo kalibutan. So usa na sa mga timaan mga timailhan nga ang tinupod ni Kristo nga pagtulunan nga simbahan usa ka simbahan nikaylap tibo kalibutan. Pangutana ka ng 60 ka mga tinunan nga narehistro sa Security Exchange Commission nikaylap pa na sa tibo kalibutan. So anto ba na siguro ko wala gyud mo kaylap tibo kalibutan. Bisan gani ang usa ka pagtulunan usa ka tinuhan nga gikan sa Amerika unya gidala rin sa Pilipinas wala pa gani mo kaylap tibo kalibutan tong kay dili kini universal ilahang tinuhan lahi sa usa ka simbahan nga gitukod sa Kristo usa ka simbahan nga ni kaylap tibo kalibutan. Kumikan atong 12 ka tinunan nga nadugangan 72 ang mga tinunan nga nahimo nga mga sinugo ni Kristo lokop tibo kalibutan o mato nagkaylap ang maing balita para pakwali sa harian sa Dios. So kining 84 ka mga tinuan nga nahimo mga sinaligan ni Kristo sa pagwali sa maing balita mao ni ang mga ligon nga kasaligan diha sa usa ka simbahan nga gitukod sa atong Ginoong si Kristo og mao ni ang mga timaan nga makaingon kita ang tinupod ni Kristo usa ka simbahan matawag og Katoliko og sa lain nga pinulungan Katolikos means Catholic mao na nga usa ka pagpumatod timaan og dugang pinana gitawagin sa English nga One Holy Catholic Apostolic nganuman tungod kay ang mga timaan ini musod ganito ang mga simbahan sudlo nato ng mga simbahan sa kanang 60 ka mga simbahan nga narehistro sa Security Exchange Commission dili ta makaingon nga kanang mga simbahan
panana balaan ngano man. Siguro pipila lang ana naa sila'y gibutang nga cross ra gyud. Wala po'y nagbitay nga Kristo. So dili matawag og crucifix kung wala si Kristo nagbitay sa cross. Kung cross ra gani na wala diha ang tao nga nagbitay nga gilansang sa cross nga mao si Kristo. Muna nga ilhanan sa usa ka simbahan nga balaan, makita nato ang mga balaan nga mga tao nga nasa sulod sa maong simbahan. Kay wala man gidili ang pagbutang ng mga balaan nga mga tao, mga balaan nga mga larawan sa mga blantaw sa unang panahon nga ibutang sulod sa simbahan, sulod sa kapilya o bisan sa atong panimalay. Kung kay dili man na matawag sila mga Diyos kay tinuod man sila nga gilarawanan nga tuan na sa atong Ginoo dito siyang paraiso. O usa ka pamaton niya na may nahilangit kadto ding 1,400 ka mga tao nga gihukman sa Ginoo kay wa may dili mahimo sa Dios sa iyang kabubuton. Pwede man nga yung hukman nga maato sa langit. Motong 1,400 ka mga tao, pila to? 144,000 nga nahay langit na to tungod sa kabubotong sa atong Ginoo. Mo na nga bisan gani atong subayon ang hitabo sa dihang gilansang si Kristo sa cross. Kadto si Dimas sa iyang tuo nga nagbitay sa cross, sa iyang wala si Barabas. Kabubuton sa Ginoo nga madala nga to siyang paraiso si Dimas. Sa dihang niingon si Dimas sa katapos ang higayon nga samtang nag-ungaw sila sa kamatayon silang daw sa atong Ginoo. Si Jesucristo po muna na pong pogong hapit na mamatay. Nakalito pa man si Dimas bayaw niingon nga, Jesus, hinungdom mi ako kung tuwa ka na sa paraiso. Alis to kanito ang Ginoo samtang buhi pa. Karon dayon ubang ka kanako sa paraiso. So kabubuton sa Ginoo nga maingad to sa langit ang maong nakahinulsol nakapamalandong nga si Dimas bisan to siya usa ka matawag og supakiro o usa ka sipat o usa ka bangis nga pagkatao dinhi sa kalibutan sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Mao na nga ang hukom sa Ginoo walay makapugong kundi siya gyud ang iyang magtuman nga kabubuton mao ra gyud iyang sundon para paghukom. Mao na nga kita ni mga tao dili mataangan nga makahukom po sa tao no kay wala man tay ikapreba nga kaya natong luwason natong si katao sa kaluwasan nga gisalig gipasalig sa atong Ginoo. Mo na nga mo padayon ko nini isgutanan sa ato ang mga pagbatiko sa atong kaigsunan ini ako gimugna ining gitawag nga pagpamahayag dinhi sa ato ang lugar o bisan na sa nga lugar dili ingon nga makiglaris makiglantugi kundi aron paghatag sa mga katinawan mga kanang tao mga inigsuon nga pagpadayag kaya nga itong katuyuan para maka sa tagsa na ito kakaluwasan. So magpadayag ka unsay atong sabtan sa barang kasulatan o unsay atong hibalan sa atong mapagbasa sa Biblia mabito na nga hinhangay nga maminaw po ka o hangyo po ko nga kung samot ninyo nga ang inyong sabtan kulang pa ang simbahang Katoliko andang sa pagtudlo kaninyo andang sa paghatag o mga seminars andang sa pagpadayag unsay mga doktrina nga gibilin-bilin sa atong Ginoong Kristo kay dili man gid kalimod nga walay lain nga gipialan sa atong Ginoong Kristo sadang nagtukod sa simbahan sa kalibutan si San Pedro ra man gyud si San Pedro sa iyang pag-ingon nga bilin ko kanimo ipiyal ko kanimo Pedro kinay maong mga yabe dito sa langit mga yabe nga imong idili din siyuta imong idili dito sa langit usa ka pagtugot usa ka otoridad nga 100% nga gisalig sa Ginoo dito na Pedro. So walay lain nga gisaligan si Pedro ra gyud usa dili nga isalig ko kaninyo isalig ko kanimo kundi isalig ko kanimo kini mga yabe. So si Pedro ra gyud unya karon kung magtukit ta isip nga timailhan sa usa ka balang nga simbahan nga gitugod sa atong Ginoong Kristo ang koneksyon sa ilahang nga pagserbisyo sa simbahan nga gitugod sa atong Ginoo usa ka timaan nga angay sundon kay nagbalaan man sila sa simbahan makita gani nato nga ang simbahan sa Katoliko dayon-dayonan o mga larawan sa mga balaan nga tao nga to nas kamot sa Ginoo nya dili man na matawag Dios kay ang Dios gani nagrepresentar man nagmabutang nga dili tinuod unya kana mga larawan nato makita sa simbahan Katoliko tinuod man na makita nato ang larawan ni Virgen Maria tinuod man na nga si Virgen Maria inan sa Dios nya to nas kamot sa Ginoo kay inahan gud niya ikaw anak pasagdan din imong inahan nga makantos sa kalibutan so imo ginang dalon dito sa langit ang imong inahan
aron mahidool nimo nga ikaw anak nga mapinanggaon sa usa ka inahan. Onya kanang mga balaan diha nga naa sa simbahan mga personang crucifix sa Kristo gilansang sa cross. Dili man na mataw Dios kay tinuod man na nga siya Dios nalansang sa cross sa iyang pagkatao. Dili Dios ang gilansang ha, correction lang. Kundi ang iyang pagkatao nalansang sa cross aron matuman ang kasulatan. Mao na nga usapon na katimalahan nga makita nato ang mga pangantos ni Kristo alang sa kaluwasan sa mata usa ka nato. Mo na kining gihimo na mo dinhi sa market preaching karong oras dinhi sa ato ang lugar sa Santo Tomas dili sa palengke. Usa ni sa pagpaambit ug unsay mga angay nato nga buhaton, unsay angay nato nga ipadayon nga mga pagtulunan og kinsa gyud ning nga simbahan kay wala man kaha sa mga isyu labi na sa Facebook kay di man sila motuo og unsa nga simbahan mao ba ning Katoliko kay wala lagi gipanganlan. Okay, wala gipanganlan pero ilhon nato mga timaan kanang pag-ingon nga one holy Catholic apostolic nga ang apostolic succession ang kaning gitawag nga apostolic connection gikan ni San Pedro na may kita mga 5 ka pope, first 5 pope nga may nagdumala sa simbahan nga gitukod sa Ginoo, mga sinaligan na siya ni Jesucristo. Una si Pedro, San Pedro. Dayon si Linus, kini si Linus na yung mga pungustang babasa nato sa balang kasulatan. Si Linus, Anacletus, Clementes, og Evaristos. Lima na ba to? So the first 5 pope nga una gid nga nagserbisyo sa usa ka simbahan nga gitungod sa ato Ginoo. Unya ang ilang apostolic succession kanang giingon bitaw nga wala jud pagkaputol ni nito kay ang Ginoo nato ni Sal mga nga bisan ang kamatayon dili makabuntog sa iyang simbahan, dili makapaundang og ang pagserbisyo sa mga tawo na sa simbahan dili pud mahunong kay sama sa ika 266 pope nga si Saint Francis bago man lang nga nawala na sa kalibutan pero di but sabon dili but sabton nga kay nawala na siya nahunong na ang Katoliko, nahulong na ang pagduman sa simbahan sa Katoliko kundi mapadayon ang gihapon tun kay namay napuli nga usa ka pope gihapon nga ika 267 pope nga si Pope Leo 14 Pope Leo 14 ika 267 pope pamatuod nga walay pagkaputol ang pagdumala sa simbang Katoliko nga gitukod sa atong Ginoong Kristo ug sa kalimban nga gipa nga tukang San Pedro mo na nga diha pag ila sa mga timaan daghan kay mga timang nga angin itong ilon sama sa akong nakaunter na pod nga halos di na ko katog kay mura bang konsensya ko kanang usa ka giingon bitaw nga sin of omission dakong sala ang dili pagbuhat sa angin buhaton mo na nga nahagit po ko kay kining sin of omission wala pagbuhat sa angin buhaton salaman mo na nga sa akong mga nantiguhan diha sa Facebook na encounter na ko mga pangtanang nga naman kuno ang mga Katoliko musod o kapilya musod sa simbahan o kaha inig magampo manguros man so usa na po na sa akong gatan ug dakong pagtagad mo na nga niakol karon nining lugar sa atong palengke din sa Tibalog dislungsod sa Santo Tomas aron mahatagan po na nako inuntalang gamay nga katinawan sa sumala Cebu sa akong nasabtan ingon manggod sa akong mga praktikal nga nakatunan biblikali ako pong nabasa 1:18 nga ingon mangni din ha nga ang cross alang sa kalaglag binuang apan alang sa ginaluwas gahom sa Dios so dako ding gahom sa Dios ang maong crucifix kay diha man siya natapos ang kinabuhi sa iyang pagkatao din sa kalibutan para sa kaluwasan natong tanan so natong tanan ha way pagpili-pili way pagpipihig mo nga akong gitubag ang maong giingon nga ngano manguros ang Katoliko kung magampo o musod kapilya manguros na ba daw demonyo sa sulod kapilya na ba daw demonyo sulod sa balay na ba daw demonyo sa gitubang sa pagkaon kay manguros man kay ang pagpanguros mao man ang pagpuira pagpalayas sa demonyo mo na nga usa ni sa hagit nako nga karon ako pod gamay nga mga tubag nga unta masabtan po nato ani manggod ingon man sila mga kisunan natong laing sikta walay mabasa sa Biblia nga nanguro sila sa ilang mga pagampo pero natay mabasa nga bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo sa dihang gisogon sila sa atong Ginoo nga palakon nga tos nagkalain-laing mga lugar aron pagwali sa aming balita para sa gingharian sa Dios mo na nga kining pagpanguros ako gining tin-awon karon alang-alang man
kini ako lang ni nga kining isa-isay sa Facebook ra man gud ni mao nga aron pud madungog nato karon hinaot punta nga inyong katalinghugan sa unang panahon wala pud panguros tungkay buhi pa si Kristo. Ang pagpanguros gibuhat sa mga Kristiyanos sadyang wala na si Kristo nalansang na sa krus wala pa'y pagpanguros sa unang panahon tungkay ang atong Ginoo nagsuloy-suloy pa nagwali pa uban siya mong tinunan bisag asang lugar sila mo abot wala pa'y pagpanguros kay ang pagpanguros karon sa mga Kristiyanos labi na kanato karon mga Katoliko tungkay atong gipusundaya ang dakong gahong ni Kristo diya sa krus iyang tawhan ng pagkamatay nga ato na gani gamiton karon diya sa atong mga kapilya sa atong simbahan sa balay na ay mga crucifix kay ani manggod dili matawag og crucifix kung cross lang walay taong nagbitay so matawag og crucifix kung naa ang Kristo nagbitay sa cross mo na nga sa mga panahon karon sa atong panahon karon kapanahon na nato karon labi na kita mga Katoliko nanay pagpanguros tungkay patay naman si Kristo ang atong pagpanguros maong paghandom sa kamatayon ni Kristo diya sa krus nga nagdala siya dakong gahom para sa kaluwasan kanatong tanan diha ang pagpanguros nato nga gihandom nato kanunay gani ako karon nagikwintas nga nagtalikod si Kristo sa maong krus sa akong gikwintas tungkay aron mahandom nako ang iyang kamatayon nga makapinumdum nako sa akong pagkatao nga si Kristo mismo nagpasakit ng pantos namatay na lansang sa krus tungod og alang kanatong tanan og alang kanako usa ka pagpainom nga sa akong pagkatao nga unta mutubo pa nga ako mga kahibalo masangkap ka sa mando sa Espiritu Santo nga unta mapadayon ko sa mga pagkaton sa mga gibilin-bilin ng mga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo nga diha lamang nato makatunan sa simbahan Katoliko mo nga naay pagpanguros tungkay wala naman si Kristo ang krus mao man ang kadaugan ni Kristo diha sa pagpanluwas sa katawhan ang crucifix na ana sa dihang oran si Kristo kay sa dihang gaban si Kristo dito na nilugwa ang ato ang kita mga Katoliko dito na lugwa nga atong gandom si Kristo pinagis pagpanguros kay atong gihugma atong gimahal atong Ginoo nga may nahimo nga kanang instrumento principal si Kristo mo ang principal cause of salvation so malasan na sugutan ganina sa akong igsoon Professor Sol tungkay si Kristo mo ang principal cause of salvation ang simbahan usa ka instrumental cause of salvation then kinahanglan gyud nga kita magpasakop sa kanhiban nga gito sa atong Ginoo tungkay naa mo dinha ang naluwas ang principal cause of salvation nga matong Ginoong Kristo so hinatunta nga ang pagpanguros dili nang ta sawayon pero ginaingon pa namo nga mga Katoliko labi na namo nga siyempre dili na to ikaulaw bisan asang lugar nga ato gyud ipasundayag ang pagpanguros tungod sa 1 Korinto 1:18 nga giingon nga ang cross alang sa nagkaraglag binuang apan alang sa ginaluwas gahom sa Dios.